Congressional inquiry gitinguha sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu human madismaya sa gihimong pagpasabot sa taga DPWH subay sa pagkaguba sa usa sa mga transmission lines sa NGCP nga misangpot karon sa pagkuwang sa supply sa kuryente sa dakbayan. Ani ang report. Atul sa executive session nga gipatawag sa konseho sa dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Miyerkules, usa sa mga mihatag og pagpasabot si Engineer Harold Barbas, Engineer 2 sa Maintenance Section sa DPWH 6th Engineering District. Apan gikatahong napakyas kini paghatag og tataong tubag sa mga pangutana sa konseho kay na-assign man siya sa dakbayan sa Lapu-Lapu apan ang nalambigit nga proyekto nahimutang sa dakbayan sa Mandawi. Wala usay laing opisyal sa DPWH nga miuban kaniya. Up to what extent is your knowledge of the incident? Cannot raise the detail because wala tayo bato sa during sa susubihin kas nagtaboter. Gikadismaya sa mayor kung nganong daw gipakagamay lang sa DPWH ang ilang imbitasyon nga usaman kini kadakong suliran nga nakaapekto sa tibok Mactan Island. So nasagmuyo tamay nga gidad-an lang tagingon ato nga that is an executive session supposed to be na naagi ay somebody from the head of the department na langunta nga knowledgeable nga makatubag ug authorized sa pagtubag. Muna nga magpatawag kog lain nga meeting karong Lunes together sa regional director na sa DPWH. Subay niini, may manifest si Mayor Ahong atol sa executive session nga ipadangat ang maong issue ngadto sa Kongreso, pinaagi kang Congresswoman Cindy King-Chan aron makapahigayon og congressional inquiry. Seryoso ning problema may so kinahanglan ta nga atong imbestigahon which nag-involve ni siya og national government which is the DPWH nga og ang NGCP may unya mao lagi na ang sala ni DPWH ipasa ngadto sa konsumidor sa mga ordinaryong tao. Samtang gibutyag usab ni Attorney James Saison, City Attorney nga gawas sa mayor, mipadao usab og suwat ang Mactan Export Processing Zone, Chamber of Exporters and Manufacturers kon MEPSEM ngadto sa kongresista aron maimbestigahan sa Kongreso ang nag-ung-ung nga electric power crisis sangputanan sa pagkaputol sa transmission lines sa NGCP sa usa sa mga kontraktor sa DPWH habig sa Uwano ug UN Avenue sa Mandawi City. Gidasunan usab kini sa palabang nga resolusyon sa konseho. Nganong ilab ipasa sa katawhan ang increase. Nawa may tawi sa ning katawhan sila pay maganto sa rotational brownout, sila pay pabayron sa increase. So, sa balaod og kinsa tong sad-an, siya mo'y manubag. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.